Sayo sa kabuntagon guys. Nang jud ko na ning kakay kog taman kay gabi nga na bang gabi ng kusog ka masangin guys. Naman ko ni bagyong Kiko pero katuwa dito ka the worst kanra to sayan ra pud ba. So nagpasalamat sa Ginoo guys kay katuwa hangin-hangin ra ko uban di bagyo-bagyo na. Munang pagkabuntag hala. Nakurat ko kay naghanap ang sabot ang awat sa sangat dahil pujaw to gabi ide po kay kusog kag hangin burn out po arabing ngit gabi mo ra ko na paglaom kay ay kita ka aso nya karon pagkabuntag nakurat lay ko kay grabe hugawa ka dyan nang gipaspasan na ginlo kay napa ko buhaton karon dya mana kay nagsud aning hinlo sa guys natal kay sa buta napa ko buhaton sa kay paningkamot na hinlog sa bagay kay lain pa hugaton bahay lain na kadyo. Hello guys or netizens, welcome back to my channel. So ako na pud ni si Kuya Renz. So for today's vlog is ganina is nalilig jud pud ko. Nalilig jud ko una guys bago ko magkuan da. Pakita jud ni guys bago ko ta mamata da mo wilihok pitso kay murag ato malipong jud murag pay gana ilihok. Unja karon malagi na ala sa mata. Oh Diyos ko, pagli ko unsa. So karon magtanom og saging guys kay naka-realize ko nga arkansi ko nga agmuta Diyos ko yung kukuhaan sa arkansi ko guys kuha ko itananom nga tundan saging na ay tinanom sa ampapa katong buhi pa siya na ay tinanom pero gamay ra pero gusto ko nga dugangan pa kay arkansi taga sag-uban ang munga nag-ahuwa pa ang arkansi ko nang magtanom ko karong tundan saging labong tingtanom parang mga tundan mga types of mga bitay-bitay ko no so magtanom ko karon unja ag-aw na larot tulo ra ka buok kay lisod mo kaadyo pud guys ug atong hudton og kuan kay lisod mo pug ayo kay di pud lalim di magtanom og saging dai tundan guys kay grabe kay aga murag first time ni nako guys nga magtanom og tundan saging nga walay pamilya kay isda na po tsaba ka realize na ako guys nga lisod di ay ko na kay family or di family guys murag parents nga mo alaga nimo kay imbis isa ra imong parents sa bilin wa na gikuha na sa Ginoo manang ikaw na mo na bilin manang maning kakay tataman guys kung kisa man to di ra man sibo ako guys ang nahibilan usa ka buok nga kuan nga ako man sa tara igsuon guys ako pag panaminjo manang ako bata pa man pug ko tsaka bata pa ko na pero tiguan na maning kakay ug taman guys kay wa na di ang papa kay ang papa guys pinangga ba guys mga bunso di ba mga bunso pinangga sa iyang papa pero wala may papa manang maning kakay tagtarong karon kay ulit ta maning kakay wa tay makuan man na pud ni guys atong tanom nga saging sunod puhon nagbalik na to kay wa pa mo kabalik sa Tagbilaran guys kay agahong plano balik og Tagbilaran kay mag-work og balik as a teacher sa church. Yes, gusto ko mabalik pero wa pa ko kabalik kay pamiliti manang samtang na pa ko diri sa bukid magtanom-tanom sa pud guys kay arong di pud sayang ang panahon og oras. Ito na ang adlaw tanom na kog buwak pero wa ko nag-vlog na kami ang tinanom sa buka ang skilled kaya naka-realize ko mato na lang po ni guys nagbalik kuan mga kuan sa guys mga ubi-ubi pero lami siya nagtambok sa ubi-ubi kay matabo nag ato ang mga liki-liki sa mintos bahay di ba ina kuba imong bahay manindot man pod mo nang katanom og buwak lang ang adlaw ako nag-vlog kay lisod ko ri kamera pud oras man ang pakita ninyo karon so karon magsugod na og tanom guys kay lisod nagamit og sundang ug lagaraw lisod po ikot kay yung ang kuya nga di na mo tubo dun ako manang ko bara pero di lang ko magbara guys kay mahadlok tos mga silingan jag makawa tag gamit ng baroy na manang maning kakot na ako diri guys ka sundang gamiton so ato nang sugdan kay udto na ja lain pug udto na init ra ba ka sa taud-taud manang magsugod na ta kay init na grabe guys paring kakay din na ako guys kay akan si ko kay agaw mga gusto ni tinanong saging dyan wa pwede nga sa bahay guys pero nagtanong po tundan saging kaya sayang po ka dyan mga doktorok ang kuha sa kabuo ko dyan larot grabe at na si Renz mo dahag saging larot po saging tundan dyan pagkahuman bahan po spikas kay nakarabig ato ang monopod guys tuyok style kay wa mo tayo monopod gubas manok wala may putdag til ng manuka kay gubag ang monopod kay tukura niya balibag sa manok napod tapos pikas lubag na po na kaya pag nasiriyan kumagingking pa imong artikado larot ganing kamot tayo kay madala lang po na atay lugit itong tijan na narin pa lugit kinag ng time ha
Nalipay ko hala karabi larot jud na. Nalipay ko kasi daghang gamot, mabuhi din mo kay daghang gamot. Muna nangita na po lain na po guys, barag-barag pa ko guys, talaga niya ko. Gilain mo guys, ito sakit ang ngipon pa, may sakit ang ngipon dyan karon. Puyok na po na pa na ron. May asa na puyok po. Tuwa na, tuyok na po di. Ato mo na pa ba, tayo mo na pa doon, ato mo na pa doon sagi, ato lagi bubuan karo ma. Tujuan mo cinta gatong naw nga, dami ka siya. Pos-pos ba po gani. Yan ako to. Kung dagto area hakidaghan ka ajo mga nata. Larot andugan larot na ginaga sa napulaan sa kadig sa pangikon dara paduga-duga pag larot malarot man di ay nagdugi ta kana sa paglarot na guys grabe dong utok-utok guys kay grabe sakit po ang ngipon guys lain po atong ngipon ja ato larot na hala kana tuwad-tuwad dito na manigamo to guys kay dapat tuloy mako na ang lawa matanaw dira na tulo na liko na paglarot na guys kay nabalik naman na marang mag tulimbag grabe kanang to na utong ito na wadyo na ko kaya sa pot ko anong tayo mga guys promise na may isang bag labi na puto na sa dito kaduga sa kada nakuha makuha mo dahil kaduga na nagwadyo dito nakuha siya guys promise hindi kit mo siya kaadyo sa ko choice banggit laplapan ang kanang kilid nga kanang kuan pikas kanang gamot laplap kuan di man sila makuha man hala tuwa jud ko diyan na photo ko na guys photo ko na photo ana nakuha jud ay sa lakas para di pa na ko na lukat mereka na so kana guys tagtanong na jud ko tulo ka ba ko nakuha na tulo pero gahi mag-uban guys sadakan man kuan pero lain buka tong kuwaon guys wa nilaing motorok mo sumpay so nang agaton nakuha karon is tulo ra ka buok maadto na naman ni guys magtanom ta kay sus ginoo ko disod din kita rang usawa hibilin kay arkan si tagas ulit na magtanom kay mangiilugay na sa sayo na namunga na gilaha gawa pa kung magtanong ko karon
So nara guys. Duhay na tanong na. Di suday pa man saging dahil guys. Uy. Kung lalim jud ay basta matanong saging. Kaya di ka anod lagi. Tarog-tarog pa nila. Mabaw ra sa guys kay daghan man sa ilaw mo nang gamot sa lubi. Oh, Diyos ko. Na tarog-tarog pa. Pero okay na ni fight na ni si Zangani. Mabuhi na ni siya. Mabuhi na salig lang ay laom. Grabe siya. Tarog-tarog lagi na. So napay usa. Hindi na po iriya asa itanong tong usa kay maglisod pangitaon pag iriya sa gahi pod. So mara tong vlog today guys. So kilaay na pod ko kay ag usa ka sayang kay mura na iriya tananan. So sunod na lamang pod mura gilaay jud ko karong adlaw guys. Manang well lami kung an lihok-lihok kay sakit po ang ngipon guys. Bapa ning ipon may operahan kay sakit ka jud gamay nagngip man sa orang nga lungag guys. Natugkan o balik sa pagturok nadaot na pod ba ano po ning ngipuna uy maputo nga ning mata. So mato atong vlog guys sakit ang ngipon karon. So thank you so much for watching and see you soon for another vlog. Bye bye, see you.